Ano? Atay, gamay-gamay naman lang niya itong ilimnon. Ya. Kapulo niya itong plano, ano ka ba? Kapulo, lagi mo. Porta, lagi. Nagbago, bago, bago. Ah, diskarte nimo. Ako tao, kita Ha? Ay! Kabarado. Na dito siya na. Para puno din, para puno, para puno. Ikabala, di ba? Oh, ay sa arong mahimo na nato. Yata diri gamay. Ah, Mahimo na nato atong plano. Punan, punan. Ge, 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 ge. Ya. Ikaw may bala. Jaduk. Nangito. Kani. Op, op, op. Op, oy. Oh, Ngi ka bay? Ha? Ngi ka bay? Oh, ngano day? Oh. Kapasa gani? Ha? Kapasa gani? Na mo luyo. Ha? Na mo luyo. Oh. Oh, no. Ay, do, isuot ya? Oh, na. Ya. Multa, multa. Oh, saan mo na? 500. Grabe. 500. Grabe pa ninyo. Oh, Kabasa na din. Grabe pa ninyo mo kuan. Mahal po kay na. Oh, sa o man na to. Nama o man na diha. Ha? Tang. Ordinansa man ang. Unya, Oh, nya. akong 500. akong ihi, akong gisaon, kapaya na ko. Aw, imo man gisabi, testing eh, bagi na. Ha? Eh na. Aw, Eh na. kung may basa. Ah, Ah, wala ko na. Bebe, sa magailhan na ng ihi, amo simuton og Aron di ka Di ko kabayan. kabayan ana, ako nimnon. Ah, be, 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 moto, be, non. Ako ginimnon. Ah. Ako meron di ko na nga 2 pesos ra kwarta. Grabe pud mo. Ah, okay. Oh, sorry, ginom, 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 ba? Ginom, ihi. Oh. Grabe. Naunay ko sa inyong kabuang ha. Matay kabaw sa inyong buang mo. Ah, di kabayan, Di kabayan, di ka kapalituba ni. Di kabayan. Kabaw sa inyong buang mo. Bantay lang mo ron. Wah, pangpa. Pangpa. Ako bayad. Ginom ang ihi. Ba, mga buwag. Inom sa mga ihi. Ay, mga buwag. Abig gahapon wabot. Aon tanero ka ba sa kunya ron? Na di smoking area. Ano yung bako eh? Yung mga buwangan eh. Parang ila dito ano eh. Animal yung mga atay-taay, yung mga tabanan eh. Bawa ko yung mawa mo. Ha? Gabi pa kong nabot, yan karon pa kong bukansuti sa akong tiyo. Tagihan eh ba? Pagbugbog man ka katong ihi. Hindi na din mga kuwan di ato. Ila kong gilat. Oh, ano sa bang ko dire? Kumpiyansa ka. Kung mao ba? Mawa kay singin na ni uli. Na, bila sinyawaan ni Ron. Bantay lang tiyo ron. Wala kay bao nga ako gipabantay ni karong adlaw. Karon lang ko hapon nabot. Kuwan ni. Mungo ko nabakos ko kuno eh. Oh, sige, nabakos lang diyan. Atang. Pirmi ka ni kadagnaw. Ah, unsay nga nimo na? Magno. Magno? Do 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 do. Palayo ko do. Oh, ano man? Ano ni garyum ka na no nga wa kabasa na do. Wa ka basa diya. Ha? Ani? Dako smoking na oh. Ay ay. Ay ay. Ay, inyo na po kung gilang mo. Alright. Bali po ninyo pa. 995. Kaniha, smoking area ni. Tangay karman dia Ay, ang takot na na. Alah. Bayar juga. Do bayad. Kani. Ah, di ka bayad do. Bay bang ik. 99 do. Ano eh, kay Yan eh. No, kanahan ako mga amigo nyo, bayad na yun ko. Bayad Bayad ka. Ha? Bayad. Bayad. Ah, pwede na 25. Sabay ko. Kanto ba? Mahimo. Bayad, bayad. Grabe. Bayad na lang, bayad na lang. Huwag, amigo. Hindi ka magkakagawas. Ya. 1025 na. Ato na me. Ato na me. Dito pa. Tay, lalo mo ang tinagabog, ang lukuyan ron. Asal mo ron? Nganong hatag ka man pugong? Walang ta ka muhatag, hatag man pug ka. Hadlok na ka nila. Saom lagi nga karon ko naabot. Gikan ko datong barangay kuan, karon ko naabot. Kabaos ko ron. Asa na sila ron? Pa. Gamay na daw puno na. Tagpilang galon diyan? Tagpilang galon? 20 so 30 na lang. Sa tuha galon pa na. Tanawa. Diyo bitawan ang ngila diyo. Hoy! Oy! Oy! Ikaw ba itong nangihi kaniya? Oh! Ako yung pabatay, tiyo, dire, mo makaibaw? Tiyo ba? Niyo akong gilalo kaniya? Tiyo ba? Nagyan eh! Oh, imo lang tiyo. Oh, makaibaw? Oh, tidak tiyo. Tanawan niyo? Tiyo unsa na namo? Ha? Tiyo na namo. Tiyo ba? Oh, ware, ware. Wa na kadiha. Ha? Oy. Ah! Taplatan ni ron! Unsa man na? Unsa man na? Hindi ko makaibaw, di na daan. Oh, wa na kabasado. Wala, ana. Ah, di ta magkuhan eh. Ay wa oy. Ang mayo ni mag-amigo lang tabi. Ya. Ha? Amigo naman ka. Oh, paano na? Napano ang punto ninyo? Pareho dani, taplatan eh. Di wa man ni kami ana. Ha? Di kami ana. Eh, ah, lalo, kanihan nyo. Kau, kabaw, di ko niyo. Siguro, eh, basig na sa'yo. Ah, ako yung tiyo. Basta di mong bayad. Bayad. Bayad yun mo. Bayad do. Akong di bayad. Kwarta naman tama nga. Akong di bayad. Tiyo ulit. Ikaw na kwarta ikaw dito. Ikaw na gibayad na niya. Ikaw nagpasalig hatag na. Ikaw nagpasalig ka na. Ah, di ato. Ikaw Bayad. Bayad eh. Ah, ah, ah. Oh? Walang tuba. Ako na ibalik. Amigo naman ta. Ha? Amigo ta. Oh. Salamat. Ato ni puno. Balik sa ni kantine. Pakinom ta kape ani. Ay saban tiyo ha. Tiyo ni mo. Ay saban. Ha? Punan eh. Punan. Ana na.